and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Hello, bro. Hello, bro. Pagkikita ko ni Richard Valens. Anong wa may nahibaw sa mga kapulisan kung hayos Richard Valens? Buhay pa ka na siya, bro. Oh. Bro. Unsa man yung binuwa nga, bro? Bro, kadiyot ha. Unsa tong isulti nimo? Klaro lang nako. Buot ka makikita ni atong Richard Valens? Yes, bro. For what? May gusto lang kong klaro ano, may bawan, bro. Oh, bahin sa ba ng imong giingong daylight cards? Mo ba, bro? Bro, Oh, come on, bro. Come on. Nag-usik ka lang yun sa imong panahon na nabutanga. That's nonsense. Don't be fooled by this kind of entertainment. no, bro. I was convinced nga tinuod kining tanan og dili ko makatukod nga magpadayon kining ilang mga binuwang. Unsa? Bro, nasayod ka mag-unsa ng imong gipanulti karon? Yes, bro. Nasayod ko. Mangutan na lang ko nimo. Nakakapaman sa serbisyo. Ito na kabay katabang na kubay nini. Pastilan, bro. It's okay, bro. Forget it. Thanks. Bro, Jan, wa ka na sa serbisyo. Bye, bro. Oh, giputol niya ang among panagsulti. Di ang complete address sa taong nagpadaog mail na ako. 55 Lincoln Street, Corona Building, room 666. 66. Ay, man ini building na. Mo na kini ang Lincoln Street. 51, 52. Sa sunod na tulog ka blocks. Mo na ang 55. Mo na kini ang Corona Building. May duha ka gorgeous entrance. Fourth, fifth, sixth. Nilang ko sa sixth building. Magawas ko din sa elevator. Oh. Mga offices man dahil kining ni atin eh. 601 2650. Burag tuwa dito sa unahan ang room 666. Did ina makining dapita? Wa nila yung room. Pinuang. May biyabis po tayo. Brad. Excuse me. Yes, sir. Mangutan na lang ko. Asa na to makita kining room 666 nining mount floor? Room 666. 65 ra ba ang last room ning mount floor, sir? Usa? Thank you, Brad. Sa rooftop. Magsusi ko. Upi na magining napita din sa rooftop. Huwag kailang makita din eh. Ang railings ra sa masing kakilid. Gawas anang gamayng table nga naas taliwa. Oh. May tag nga naibabos table. You did it, John. Room 666 is nowhere. Be Barry. Shit!
Shit! Unsa rin isulti ko nimo? This is nonsense. Gibinawangan ka lang ng nagpada og mail o unsa pa nang giingon mong mga information, bro. And that, you've wasted your time. Maybe bro, but still nahuna-huna na ako. Kung unsay katuyuan sa nagpadaan ako og mga mails. Nganong nakailasyan ako? O nganong ako mangyud? Oh, ano ba yun, ha? Hindi ko makatubag ni mo, ana. Basta wa ko'y lahi kasulti. Gibinawangan ka lang. Ihimo ka lang buang na tuhana kung kinsa maganin na siya. Mao nga sa magkausap, ha? Kalimti na butanga. Ayaw na ka naghuna-hunaa o hatagi pag-atensyon. Huwag pinawag si John ako. Naiubos ka siya na ako. Si John kining mitawag. Hello? Jess? Abi na ko, dili ka naman nawag pa na ako. Kaya nabisi ka ng unsa ng imong gikabisihan nga nonsense nga mga butang. Sorry, Jess. What about lunch? Ambot nimo. Right after this office. 30 minutes before 12 na ko niya. Okay, magpaabot ko. I love you, Jesslyn. I love you, John. Hala ka, Dong Jan. Nakaluto naman ko sa imong gipaluto na ako sa paniud to. Dobi, unsa man ani ron? Kailan pa ba kung musulti nga ikay kaon, anak Clinton? Aw, ha? Mayo man nang musulti ka dong kay daghan na ban ring akong giluto. Unsa na lang mahurot unig kaon. Ibaw naman ang daan, Clinton. Nga wag yung kay pagkaon nga dili mahurot. Sa itong tingin, Clinton. Sa to, oy. Ahatlong, nakalitan ko sa imong gisulti. Nakautot ko. Wagid mapugngi. Murag may kuan pakapin nga subak ra baning ututa dong. Wala di aron. Panuhod ka. Kay pala bigkaon kitingalig mausik lang pagkaon. Pwe. Di ay daghang kuan dong, hapas dong. Ay kabala ka. Basta, Marto, Clinton. Manito mi si Jesslyn sa gawas. Ay lang kong pabuta, ha? Okay dong. Approve without thinking. Bye na, Clinton. Aka dong, kadyot sa dong. Asa gani mo manghingod to si Day Gislin dong? Tarongan ninyo panghingod to, ha? May gisulti ka, Clinton? Naabago dong? Wa man dong. Sige na dong. Bye pod. Tutut. Hello dong? Hello dong, Jan? Ay. Wana di ay. Hayang dong Jan. Sige man na silag panghingod to si Day Gislin. Manghingod to na pod ka sila ini kagabi, no? Wala mo ulit si Day Gislin sa apartment sa paniod tong ha, Clintona ka? Ha? Ngano nahibalo ka? Ay, tuwa man sila si Dong Jan nang hingod to sa gawas sila rin. Unsa? Unsa tayo mo gisulti? Unsay nang hingod to? Wala ka makahibalong unsay panghingod to? Kanapang maniod to o niya, lain ang gikaon. Unsa? Unsay lain ang gikaon? Ay da, sabat na lang Hilaria. Sabay ka diya kalintuha ka. Hilaryahan ang naon ni mo. Oo, Hilari di ay. O sa may tuyo ni mo na nawag man kang kanahana ka. Hatawhana ka ha, ngano ka? Nagsamok-samok lang ka da. Kuan ka nang ting paniod to naman hapit Hilari. Onya? Kuan ka nang manghingod to pod kata pares nila ni Dong Jan og Day Gislin. Panghingod to dihag imong kagwanga ka. Daghan man day mga estudyante nga mga onyenino. Kay dool mo sa mga universities ning kining maong kananan. Nayo, at magnaning kananan ang State University. Ay, kadiyot. Wa pala kita mag-order dyan. I'm hungry na. Oh, don't worry, Jess. Nanawag kong daan para sa tong order.
Ang imong favorite foods ang akong gi-order sa akong pagpanawag. Oh, really? Yes. Oh my God! Oh my God, John! John, masaruhin niya! Come on! Come on! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!